ay sulat na. Asa siya ni base? It is written. Mo gina ko. O diha? Dilitas na sulat. na. Mo na ako. Dili lang kanang matod nila ba? Oo. Kay ang sunod ana, kay tigduyog man kog amateur, kanang matod nila, ang sunod ana, ako dili angay. Na karon kay ang Biblia ang gibasihan 4:34 sa Juan ni ingon, ang tao nga pinadala sa Dios magsulti sumala sa pulong sa Dios. Dili lang matod nila. Mo na si Kristo mingon, it is written. O, si Kristo mutudlo sa nasulat naman. Kay ang nasulat mauning kamatuoran. Disiti sa Juan. Balaana sila pinagi si mong pulong kay imong pulong mao ang kamatuoran. Muna ingon ako sa mga debate na maghagit sa kuha, kay ko di magyuko debatidor. Pero ang ako lang giingon nila, si Rex Apa dili debatidor, tablador. Kung gusto mo makigisgutanay, basahon lang ako klaro. Nya paghuman, basaha klaro negative. Pag ingon sa Dios nga tumana ang sugo kay katungdanan sa tao. Pangitag bersikulo ninyo, ayaw nag tumana ang sugo. Kana ra. Makatabla na ka. Pero ako magbase ra gyud ko sa kung say nakasulat. Yan, Dili ano. ta. Ako na yun, sakto. mao na eksaktong prinsipyo kay makakaton gyud ka ngadto-ngadto kung unsa gyud ning dalan padulong sa kaluwasan. Ano naman, kay kini man may basihan na. Si Kristo nag-indosar, it is written. Karon, dunay mga tao nga nasugatan ni Kristo. Ano na to, Brother Rola? Kay doon na mag-ingon sa sinutihan kay sa akong mama sa una manangabtan pa, maskin ako. Naapagin sa akong baba, magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, bulan ka bulan tanan, bulan sa bunga sipot. Makwa pa na ko kay gasunod man ko sa akong inahan. Muna ingon nila nga bulahan ko no. Pero si Kristo mismo nga nasugatan og mga tao ni ay sampol, mga babay. Ngong panin. Lucas 11:27 ug 28. Og sa nagsulti pa siya niini, diha ibabay sa panon nga mipatugbaw sa iyang tingog. Mga tao nga nagpanon, nya dunay mipatugbaw sa iyang tingog. Ingon pa din og miingon kang Hesus. Si Hesus gigingnan. Ingon na siya, bulahan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo. Muna gisultis babay. Kay na may nga bulahan usab ang bungas tiyan mo nga si Hesus, di ba? Ang babay may gi-describe si Maria. O, di ba? Ingon dire. Bulahan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo. Og ang mga suso nga imong gisusan. Kining tutoy. Pero unsay gitubag ni Kristo? Sa maong babay nagpatigbaw si ang tingog. Ingon si 28. Apan siya mitubag kaniya, bulahan pahinuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios og nagbantay niini. Gawas nga gibantayan imo ning gituman.